Mga kasiloy kini sila Andales per sa CDN Digital karong adlaw Domingo, Abril 5 ug anya kita diri karon sa gym sa Barangay Ermita nga gigamit isip evacuation center sa mga nabiktima sa dakong sunog nga miigo sa maong lugar pasado alas 7 gabi Abril 4. Makita ninyo sa akong luyo na puno ang gym ug nakaplaster na ang mga apektado sa sunog. Sumala sa datos gikan sa Cebu City Government, nagsugod ang sunog pasado alas 7:34 sa gabi ug nakaapekto sa 39 ka balay. Sa maong numero 36 ka balay ang totally damaged samtang 3 ang partially damaged. Sa kinatibuk-an 98 ka pamilya o 349 ka mga individual ang naapektuhan, lakip ang mga renters, shares ug lodgers. Sa pagkakaroon, ang Cebu City Government nagpadayon sa registration sa mga fire victims o internally displaced persons kon IDPs uban sa verification o validation aron masiguro nga tarong ang dokumentasyon ug ang paghatag sa ayuda. Giawag usab ni Cebu City Mayor Nestor Archival Sr. ang mga gustong mutabang nga budangop sa Cebu City Government o sa DSWS aron ma-organize ang paghatag sa assistance. Dito gipangdawat ang mga nagkadaiyang donasyon sama sa pagkaon, tubig, sinina o guban pang basic necessities. May pahimang no usab ang mayor nga likayan ang direct distribution diri sa evacuation center aron malikayan ang congestion ug masiguro ang safety sa tanan. At ang iauban pang mga detalye o mga balita sa among social media page ug sa among website nga cdn.ph. Kini sila Andales para sa CDN Digital.